sistema nagpasiguro nga ang mga stock sa mga kinahanglanon nga produkto anaa kanunay sa tamang kantidad ug panahon nga napasiguro sa maayo nga supply ug dili kayo gamay nga pag-imbak sa inventory sa tindahan. Inventory metrics. Inventory turnover ratio measure of how many times inventory is sold or used in a given period. Ang inventory turnover ratio di ay sukad sa pila ka higayon ang mga inventory gibaligya o gigamit sa usa ka determinadong panahon. Atong sample ani, kung usa ka tindahan sa mga kagamitan sa balay nagpadayon sa pagbaligya sa ilang mga produkto ug sa paggamit sa ilang mga materyales ug kung ilang inventory sa umpisa sa tuig mao ang 100 ka mga produkto ug sa katapusan sa tuig mao naanay 500 ka mga produkto, ang ilang inventory turnover ratio mao ang 5 kini. Nagpasabot nga ilang gibaligya o gamit ang ilang inventory sa panahon sa tuig sa 5 ka higayon. Kini usa ka makita nga kahibalo sa kung unsa kabilis ang negosyo makigtubang sa ilang inventory. Days sales of inventory DSI, the average number of days in takes for inventory to turn into sales. Ang days sales of inventory or DSI ang average nga numero sa mga adlaw nga kinahanglan aron mahimo nga mausab ang inventory ngadto sa mga mga palitonon. Example na to ani, kung ang usa ka tindahan nag-groceries nag-start sa tuig nga may 60 ka adlaw nga inventory ug sa katapusan sa tuig nahuman og 360 days sa ilang inventory. Ang ilang days sales of inventory or DSI mao ang unom kini. Nagpasabot nga kinahanglan nga mga 6 ka unom ka adlaw aron mahurot ang ilang inventory ngadto sa mga palitonon. Kung magtaas ang DSI nagpasabot kini nga ang inventory nagdungag sa kinahanglanon sa mga palitonon samtang kung mas ubos ang DSI nagpasabot kini nga mas paspas ang mga holding cost and expenses associated with storing inventory including warehouse rent, insurance, and labor. Ang holding cost di ay mga gasto nga gilambigitan sa pagbilin sa inventory lakip na ang upa sa warehouse, insurance o gasto sa trabaho. Example ani, usa ka tindahan sa kagamitan sa balay ang holding cost mao ang bayad sa upa sa warehouse kung asa gipabilin ang mga produkto, ang bayad sa insurance alang sa proteksyon sa mga produkto nga gisaligan sa inventory, ug ang gasto sa trabaho alang sa mga kawani nga nag-atiman sa inventory sama sa pag-monitor ug pag-organize sa mga produkto. Kining mga gasto importante aron masiguro nga ang mga produkto ligtas ug maayo ang kondisyon samtang gisaligan sa inventory. Stock out cost incurred when demand exceed available inventory such as lost sales and consumer dissatisfaction. Ang stock out cost mga gasto nga aghat kun ang demand mas labaw sa anaa nga inventory sama sa nawala nga mga bilihan ug kahinay sa mga customer. Example nato ani usa ka tindahan sa mga elektroniko
kung maubos ang inventory sa labas nga demand sa bag-ong modelo sa cellphone, kini makadala og stock out cost. Ang nawala nga mga palitonon sa cellphone mo ang usa ka halimbawa sa stock out cost, ug tungod kay dili madungagan ang mga customer sa ilang kinahanglan, mahimo nga makadala kini sa ilang kahinay og dili pagbalik sa tindahan. Kini nga mga gasto makadaot sa kita ug makadaot sa reputasyon sa negosyo. Supply chain risk and challenges. Bullwhip effect, application of demand fluctuations as orders move upstream in the supply chain. Ang bullwhip effect, ang paglapad o pagpauswag sa mga pagbago sa demand samtang ang mga order nagpabilin sa itaas nga bahin sa supply chain. Example na to ani, usa ka kumpanya nga nagpahimo og mga sapatos. Kung magtukod sila sa mga inventory based sa mga forecast sa demand, ang paglapad sa pag-ubos sa inventory sa gawas nga demand sa market mahimo nga madala sa bullwhip effect. Sa ingon kon ang mga tindahan o mga retailer mag-ubos sa ilang inventory sa sapatos, mahimo sila mo-order og dako nga kantidad aron mahatagan og seguridad ang ilang supply. Kini makadaot sa supply chain kay ang kumpanya nga nag-supply sa mga sapatos mahimong maglaom og labas nga demand og mga order og dako nga mga materyales nga mga bahin apan kung ang demand di kung ang demand di makagawas, mahimong adunay sila sobrang nga mga inventory nga dili magamit. Supply chain disruptions, events such as natural disaster, geopolitical issues and pandemic that disrupt normal supply chain operations. Ang pag-undang sa supply chain, mga hitabo sama sa katalagman, natural issue, sa geopolitika o pandemya nga nagpatunol sa normal nga operasyon sa supply chain. Example, ang usa ka tindahan sa elektronikong nakasinati og pag-undang sa supply chain human sa usa ka bagyo nga nagdala og baha sa planta nga nag-una sa pagbugna sa ilang produkto. Ang katalagman or natural disaster nagdala sa kaundangan sa operasyon sa planta nga naghimo og kakulangan sa mga produkto sa tindahan. Sa ingon ang usa ka kumpanya sa pagmugna og pharmaceuticals, mahimo usab makasinati og supply chain disruption kung ang usa ka lugar naghimo og pagguba sa mga pagbutang sa iron sa gawas sa ilang kontrol nga nagdala kakulangan sa mga raw materials alang sa pagmugna sa ilang mga gamit. Globalization challenge managing complex supply chain spanning multiple countries and cultures. Mga sumpay sa globalisasyon, paghupay sa mga komplikadong supply chain nga naglupad sa pipila ka mga nasod o kultura. Example na to ani ang usa ka kumpanya sa fashion nga gipasiugdahan sa New York City. Mahimo nga nakasinati og mga sumpay sa globalisasyon kung ilang supply chain nagalapad ngadto sa mga
nasod sa Asia alang sa pagkuha sa mga raw materials ug